Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag singan nga an. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining tulumanon bagong bayani. Ako si Ann. Nagtrabaho ko sa Canada, isip usa ka caregiver. Nagpada ako aning akong kaagi aron makahatag ko og inspirasyon ug pagtulun-an sa mga suking ti paminaw. Gusto sa kong mo-share sa kong kaagi kung unsa kalisod ang kinabuhi sa laing nasod. Ilabi na kung may pamilya ka nga gibiyaan sa Pilipinas. Sugdon ko ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Asa man ka? May duty ka? Opa. Domingo man ron. Di ba nga, dili magkamuduty unta anak kay narang niya mga anak nga makaatiman sa ilang mama? May kinahanglan sad silang trabaho ron pa. Maong ni hangyo sila if maka-duty ba ko. O ga, mayo na lang sad ni oy. Maka-extra ko. Maong ni dawat ko. Hey, pastilan eh. Kagrabe gani mo og paningkamot na ko eh. Para sa akong anak pa. Buhaton ako tanan. Bisan o ga, magpatay-patay pa kong trabaho. An? Sige na pa. Eto na ko. Kay basin og nagpaabot na sila nako. Saan namang oras Ay, mura pikikit ko, Anita. Pupagit ko makasakay. Layo-layo para bang akong biyahiun. Patay gito sa kong amo, Ani. Kadugay ba ni mo? Kanina nararam ko nagpaabot ni mo? Sir, pasansya git kaayo. Napikikit ko kay naglisod kog sakay, good. Layo-layo para ba ang... Sus! Nagkastorya na kagsayop. Sige na! Sugod na sa trabaho! Dili! Sir. Sige na, ma'am. Kaon na. Dili ko mukaon. Ma'am, dili pwede nga dili ka mo kaon. Mag-inom pa ba kag tambal? Kung pwede pa lang. Dili na lang gani ko ganahang mo inom og tambal. Unsa? Nga naman, ma'am. Gikapoy na ko sa akong sitwasyon, oy. Disabled na ko. So kanya giputo lang akong tiil. Wa na ko laing gihatag sa akong mga anak ko, di puro problema. Ma'am, ayaw pagkunaan na, ana. Naningkamot ang imong mga anak para nimo. Tungod kay pinangga ka nila. O gusto sa nila nga magpakaayo ka. Ambot lang. Nakahuna-huna na lang gani ko nga. Muutong na balang ka ako, no? Para dili na lang ko makahatag og problema nila. O dili na sila mag-usik og kwarta para nako. Ma'am. Salamat. Nakahigda rin taon. Hi, Mama. Hello, nak. Kapay mong lawas tungod sa work, Ma? Taon, nak. Dali, Ma. Luton ti ka. Kamao day ka? Oo. Nagpatudlo man ko ni Lolo. Kay ganahan man ko nga, luton ka, inigabot ni mo gikan sa work kay para mawain mong kakapoy. Pagka-sweet, gani mong bataa ka, oy. Bi, sige ko na, Bi. Hilota ko na ko, Bi. Sige, Ma. Higda. Nak, salamat kaayo, ha. Swerte kaayo ko ni mo nga nakaanak kong sama ka sweet ni mo. Mahal kaayo ka ni Mama, Dong Marco. Yes, swerte kay kasi mong anak, day. Pero maswerte siya nga nakainahan siya og sama nimo. Day. Oo, tiglaliman ka. Ikaw rang usa mo ay nagbuhi niya kay
Kinibiya man sa dangoy puangod ug talawang dako niyang amahan. Mga believe jud kay ko sa imong ka-fighter dayon. Dari mo sweldo ano? Salamat, sir. Gamay ra gid sa akong sweldo eh. Grabe nga akong pagkako. Pero gamay ra kayo kog mantawat. Mangita na lang baka kog laing trabaho, no? Mas maayo pag yun, day. Day. Okay, abi nimo no, kung kadang imong pagkakugihan karon, adto na nimo i-apply sa laing nasod. Uy, mas dako kay kagkitaon dito day, kitago magud kay bayad dito. Unya per hour pag yun. Pero dili pa man ko andam nga malayo sa akong anak, good. Ay still lang ba yan nimo? Sakripisyuhin na, uy. Kung gusto ka nga paspas ang pagpalambo sa inyong kinabuhi, kinahanglan nga mo sakripisyo ka og pila ka tuig sa laing nasod. Day. Ako nak, dili ko mo discourage ni mo anak. Kaya nahibaw ko nga buhaton na nimo para sa imong anak. Pa. Pero ang ako lang, gusto kong mahibaw ka nga na mga consequences yan ang imong buhaton. Oo, maluwas sa kalisod. Pero malayo pod ang imong kasing-kasing sa imong anak. Andam ka ba kung may tabog ka na? I love you, Ma. I love you too, nak. Ma, luoy kayo kung classmate kinihang. Oh, nga naman. Gisungog man siya sa mga classmates kay wa siya parents. Naluoy ko niya may kay patay naman niyang mama o papa. Unya, gisungog pagid siya. Unya, at sa may mong gibuhat, nak. Ako siyang gi-comfort. Kay, bisan og wa na siya parents, namin siya lula og lulo nga nag-atiman niya. Kana, very good kaayo na, nak. Ikaw, Ma, di man pa ni mo biyaan, no? Nak, gusto ko mahibaw ka nga kung mahitabo man gani na. Dili tungod kay mubiya ko para malayo nimo, ha? Mubiya ko para sa kaugmaon nimo. Og unta, makasabot ka, nak. Ma, Unsa? Hugot na gyud ang imong desisyon nga mular ka na ka? Opa, Unya, si Marco. nahibaw ko makasabot agad niya siya puhon pa. Kamao na gud siya mo pasabot siyang classmate. Nahibaw ko nga dali ra sa gid kaayo siya makasabot. Oh, sad. Sige nak. Kung unsa imong desisyon, suportahan ta ka. Uy, kaya lagi sa tisda. Oo. Ano gud masadang ako na eskwelahan kung dali na ako gamiton, diba? So, kasi imong plano, nga trabaho dito sa laing nasod di ay, ha? Mang-apply ko is caregiver. Uy, di pa madlo ka na, day. Okay, panahon para ana, day, uy. Tanang pagsuway dito sa laing nasod, akong pangandaman. Akong atubangon. Wa ko'y kahadlukan. Kung tungod og alang sa akong pamilya nga akong buhaton. Dayan. Wala no, o diyan sa may plano ni mo, human ka nga makaeskwela og tisda, ha? May mga kinahanglan pa kong tunan. Naam ko'y gisubay nga mga proseso kung unsaon pagpang-apply sa laing nasod. Ala, wey, medyo taas-taas pag didayo nga proseso, no? Taas-taas, gyud. Pero, ay kinahanglang utngan lang gid ko ni. Sige, Dantay. Gaira dagas, gaira na ka, ako naman no, hinuwi mo gaira no ni mo. Ay kabala ka na kay gaira, radyo ka as ginuan no. Naibaw ko nga, dili ka niya pasagdan. Salamat, day. Ay, sakit sa akong lawas. Gamay ra kayo kong oras sa pagkatuga. Kaya human sa akong klase sa TESDA. Moderate naman kong duty. Kaya na ni mo, Ana. Ikaw pa. Mahuman lagi-lagi ning tanan ni mo mga pagsuway. Tanan ni mong kakapoy. Kumusta man ang imong pag-process, nak? Nagpaabot na ako nga madawat ko pa. Human naman ko sa tanang requirements. Maayo kay nahuman na di ka. Nakabantay ra ba ko nga human na kay oras ni Dong Marco. Basin og mangluod niya to nimo.
Pero abi ni mo pa, mas gusto sa nako nga naroon og hinahinay si Marco. Para inigabot sa panahon, dili siya makalitan kay naanad siya nga wa ko. Pwede. Pero mas maayo og pahimos lang nimo ang panahon nga nag-uban pa kamo. Aron nga wa kay pagmahay. Pa. Ay, salamat. Sa'yo ko nakagikan ron. Dili ko makasabaan. Oh. Sa'yo ka na nang sir, ah? Hello, sir? Unsay gibuhat mo sa kong inahan? Ha? Unsi buti mo ipasabot, sir? Wa na ang akong inahan. Atay na. Unsa? Iyat kan. Timan niya. Sir! Kadelikado, anak. Kuya ko, mukiha sila nimo. Dili pwede in taon pa. Kinahanglan nga limpyuhon ako nga kung pangan nila una ako makalarga. Oo, mao gyud. Kay lisod na og na kay bati nga record no niya. Talilarga ka. Sir, tuhui ko. Walagi ko'y gibuhat ni ma'am. Sir, please. Ayaw itaon kong ikiha, sir. Wa ko isa. Ludluhod ka pa. Bahala kaan. Basta kay mukihagid ko. Tagan ko na akong hustisya ang akong inahan. Sir. Pila naman kabuan ang nilapay. Pero pag-iapay balita sa akong gi-applyan. Tanaw ni mo, madawat ka po. Ay, no, sus, ni mo day. Be positive lang yun, girl. Wapot na sa gustong panahon, uy. Mura na kong nawad anong paglaom, ani. Basig mag-una pa niya hinoon kong ikiha nilang sir kaysa sa kong paglarga. Alam no? Ma, Nak? ma, naipulis sa gawas. Nangita ni mo. Unsa? Unsa mo ko na'y toyo nila nako dong? Wa manggo kay ba, ma? Kinuo ko. Mauna ba ka ni? Ay, ato lang, girl. Kay, mas makaingon sila nga guilty ka kung dili ka mo atuban nila. Ikaw lang may mangutana ni mo, ma'am. Kung sa'y naitabo, una ka ni Bia sa bahay sa imong pasyente. Okay, sir. Ingon ini ang nahitabo. Wa gihapoy update sa mga pulis. Wa paghihapon pa. Sige lang, naka. Dako kayo ko pagsalig nimo. Naibaw ko nga dili ka makabuhat sa imong pasyente ni Ana. Ngano kung kanusa nga dool-dool ako sa kong goal. Na may mga mubabag. Ganong lisod magit kayo na mga pobre ang pagtuban sa mga pangandoy pa. Nak, dili buti pasabot nga tungod kay nadugay ang imong paglarga. Di nagyo ka makalarga. Basig, dunay bugat nga rason nga nung gidelay ka. Mao ka na hunahuna. Kay kung para gyud ka dito sa laing nasod, bisan pag pila ka tuig pa na, umabot rin yun ang panahon nga makalarga ka. Pa. Ngano, ha? Good news! Makalarga na ko! Oh, di ba? Karon na mo'y hustong panahon para ni Monak. Unsa man ibaw na ba si Dong Marco nini? Wa, papa. Plano na ko siya sutihan, inig dayon akong larga para dili siya mag-all dayon. Gusto pa sa kong mag-enjoy kauban akong anak, samtang iapa ko spinas pa. Nak, maayo kay ni anak ka. Oh. Oh, nga naman ka. Ano nagilak man ka? Ma, may ikyas na ka sa mga pulis.
Diin man ka ng istorya, ha? Ang akong mga classmate. Ningon man sila nga, mularga ko na kas laing nasod kay mo ikyas kas mga pulis. Kay ikaw ko na may nagpatay sa imong pasyente. Nakayo paminaw anak nila, ha? Wala sila mahibawas tinuod. Dili ako mo ay nagpatay sa kong pasyente. Ug labaw ng wakoy sa mga pulis. Ma, Ug kanang paglarga na ako, para na si mong kaugmaon. Dili na tungod kay mo ikyas ko sa mga pulis. sa ato pa ma. Tinuod gyud nga mularga ka. O anak, Ingon ka, di ko na mo biyaan. nakpasaylo ako. Pero isaad na ako mabalik ras mama. Balik unti ka. Og tanag unya nimong gusto, akong ihatag nimo. Bahala ko eh. Di na ko nimo. Oh. Nak! Marco! Pag-amping sa imong paglarga na ka, Opa. Marco, nak. Pagaksa ko, nak. Buhay ko. pasag di lang unas Marco nak. Dili ni mo siya mapugos nga musabot ni mo. Mahangyo lang na ako. Masabta siya permi nga nung ako nikibuhat pa. Oh, sige nak. Ayaw kabala ka na mo dire. Ang imong kaugalingon mo ay huna-huna. Pagpakalig-on dito, nak. Diyos ko. Nahibaw ka nga first time pag itin ako malayo sa akong pamilya. O walarga nga ako ng usa. Nahibaw ba't ka nga maayong akong tumang sa paglarga dito. Mong hangyo lang ako. Naunta dili ko ni mo pasagdan. Hatagi kong igo nga kaisog o kalikod. Asa man ka lang ang amuan? Naabot na ba ka sila? Pakitaon na ko, be. Ganina na ako napaabot din sa airport. Pero wapagin manawag akong amo. Uy, pagsuda day, uy. Wala ka mas kam di day. Simba ko sa tintaon, uy. Sila pabutan lang. Basig mo abot rat to. Nag-abot na ganang akong duka o gutom. Asa man siya, uy. Unsaon naman lang kung dili siya mo to nga. Excuse me? Are you waiting for someone? May dash ang placard. Anne. Sir, are you Paul? Yes. Your aunt? Yes. Oh, thank you so much. Thank you so much. You came. Sorry. Oh my gosh. Sorry, sir. I thought you were a scammer. I'm sorry. I had an emergency, and I wasn't able to call you because my phone battery... It's okay, sir. Can we go now? I'm so hungry. Let's eat summer first. Grabe sa mga makadagawa. Mura man noon siya mo inapaabot na kugdugay sa airport. Kinako. Aren't you going to eat? I thought you were hungry. Yes. I will eat, sir. Good. Pero in fairness, ha? Gwapo ni siya da. May na lang. Naka-inspirasyon sa kong pagtrabaho din is laing nasod. So, this is your quarter. Wow! You like it? Yes. It's so big. I want you to feel comfortable. So I'll just leave you here, okay? Get some rest. You'll start working tomorrow. Okay, sir. Thank you.
Uy, kasilti ko na di mo, tay. Gwapo na, buotan pa yun ang imong amo diha. Mauligi. Uy, alam mo. Pero ang ako lang, ang ako kang pasyente. Di lang ang tatiguan nga kanang hingasukupod kaayo, no? Well, good luck ug madayan. And she's your patient, Roxy, my wife. Oh, hello, ma'am. You're so beautiful. Thank you. Huwag ka na lang mag-English. I can speak Tagalog naman eh. Ay, salamat. Hindi pala ako mahihirapan nito. I like... Mayo kay, wala kay problema sa imong mga amo diha, day. Opa, tuod. Kumusta man mas Marco? Tuwa ba sa eskwelahan? Nagdugay namang mauli ni bata, uy. Pa, please lang. Bantay good in town siya, ha? Dili ko gusto nga magbarkada-barkada na siya. Ako rin bahala ni anak. Gisigihan sa nako siya o ma'am. Kanili ko gusto nga magdumot siya nimo. Salamat pa. Sige lang. Walang sweldo na ko. Akong ihurot o padadihat ninyo. Ano po ba kasing nangyari sa inyo, ma'am? Bakit po hindi kayo makakatayo? Nadisgrasya kasi kami. Kaya naman po pala. Mabuti naman po at hindi napuruhan si Sir Paul, no? Hindi talaga. Kasi hindi naman siya yung kasama ko nung nadisgrasya kami. Ay, ganun po ba? Sino po ba? Kung okay lang po magtanong, ha? Yung boyfriend ko. Kaya naisip ko, baka karma na to. Kasi niloko ko ang asawa ko. At kahit kaano kasakit yung ginawa ko sa kanya, nagawa pa rin niya akong patawarin. Kabuutan din ni Sir Paul. Nagbaway pa si Ma'am Roxy. Ay, magkalingaw lang sa kadiring basa-basag libro, be. Hey. Sir Paul, sadoy! What did you say? Nothing, sir. Just don't do it again, please. Okay, I'm sorry. You like reading books? Yes, sir. Come with me. Where? This is my library. Wow. Wow, nice. Yes, it's nice. But I don't use these books anymore. Oh. Why? Ever since my wife cheated on me, I lost interest in everything. Sir Paul. Dili mawa sa kung ano ako nagkisulti ni Sir Paul. Gasokad nga nagbinuang iyang asawa niya. Nawagtangan na siyang interest sa tanang butang. Ingon anak kita na, no? Kung masakitan o may ubos kag maayo, murag mawa na pud kasi mong kaugalingon. Og dali ko gusto mahitabo na sa akong anak. Dali ko gusto mawad-an siya ganas tanang butang. Tungod siyang kahiubos na ako. Dali ko mondang. Hangtod nga makigistorya siya. Nak, sige na, nak. Tingugi na in town ko. Dili ka malaway ni mama. Ako rang usa diri sa laing nasod. Nag-goal kaayo ko kay gimingaw na kay ko ninyo. Labi na gyud nimo. Nak, please, nak. Hello? Marco, nak. Salamat. Salamat ka dito pag naka. Kung tinuod nga gimingaw ka na ako,
Uli na diri. Nak! Palag pobre ta ma. Basta naalang ka. Nak! Taminaw ni Mama, ha? Makaingon lang ka, anak, kaya wa pa magkamahibaw kung sa kalisod ang kinabuhi diha sa Pinas. Ug dili ko gusto nga magdako ka ngayon anira ta. Pobre. Nak, maluoy ka ni Mama. Sabtain taon ko. Kaya kita kinausap ngayon. Bakit po? Di ba, wala ka namang asawa? Opo. Sa'yo ko iiwan ang asawa ko. Ha? Ann? Ma'am, seryoso po ba kayo? Yes, Ann. Ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko ngayon. Ma'am, So please promise me, Ann. Iingatan at mamahalin mo ang asawa ko. Ma'am Roxy. O nya, magpadili-dili pa ka. Ha? O si padili-dili ba? Di ka madawat sa gi-offer sa imong amo. Di sa ko ganahan mo saad sa tao nga himat yun na, uy. Hindi pa lang unya na ako matuman. Lisod na. Wait, ay pag-unawag negative, oy. Ha? Look at the bright side, girl. Wapa si Sir Paul, no? Unya dato pag yun. O basin o ganang kayo na di ay. Basin og madana ni mo si Dong Marco dias Canada. Day. Kung nagmaayo na, dayan, gamita og maayo ang imong utok, day. Kumusta naman si Dong Marco diha pa? Diya, why gawas-gawas sa bahay nak. Nawala ka na gani ko kay di siya sama sa ubang mga kaedad niya nga maglaagag. Maayo na lang sa da pa, kaysa magsige siya glaag. Dili ko gusto nga ma-influence niya sa siyang mga barkada. Mas maayo nang maglikay na lang gud siya sa mga posible nga makadaot niya ba. Narabay uban nga mga bata pa gani, nagbisyon na. Oh, mausa din noon. Tuod di ay pa. Basin og sunod buwan pohon, makauli ko. Musuway kog pananghid sa akong amo, ha? Uy, malipay gyud si Dong Marco anang balita, day. Unya na lang siya pahibaw, apa. Kung mutando ng akong amo. Sure, no problem. Thank you so much, sir. I'll give you 1 month vacation. Thank you so much. Thank you, mama. Marco, anak. Thank you kay muli ka. Magpaabot ko ni mo, ha? Yes, nak. Ma'am? Ma'am Ann? Ma'am Ann, bumangon na po kayo, ma'am. Ma'am? Ginoo ko. Dili man mamatas, Ma'am Roxy. Ma'am? Ma'am Ann? Sir Paul! Sir! What's wrong? Sir! Ma'am Ann is not responding! Let's take her to the hospital. Ginoo ko. Unsa naman kayo nahitabo ni Ma'am Roxy? Wa pa'y balita sa Sir Paul. Wa pa sa siya manawag. O wa pa sa siya mauli. Sir Paul? She's gone. Patay na si Ma'am Roxy. Kaluoy ni Sir Paul. Wa pagod siya mapahawas gilog na ni Ma'am Roxy. Magkita ko ni bugod sa niya kamahal si Ma'am Roxy. Kinahanglan na sige ko mo pauli. Wa naman sa ko'y pasyente din eh. Kaya wa naman si Ma'am Roxy. Sir, here, I have some snacks. Thank you. Thank you, Anne. It's okay to cry, sir. You know what, Anne? I'd rather see her live and be with someone else than never be able to see her again. I understand, sir. I understand. Nakapalit na kag ticket, ma? Wa panak. Napagiatiman sa mama dirigod. Okay, ma. Sakto sa kayo, ma, kay graduation na nako. Naaka. Siyempre, uy. Dili na ako palabyon imong graduation.
Siguro alang yun nga mutuman kasi mong sa di Marco. Aron dili siya may ubos nimo. Nahibaw ko. May ikog pa lang kung umutan ni Sir Paul kung kanus ako niya palitan og ticket. Kay bago pa pinawa si Ma'am Roxy. Dili pa dalim si Ampart. O hinuon. So, samtang ni naakadiha, si Paul na lang ang imo nga timanon. Dili na, uy. Ako sing klaruhon nga mangita na kong laing employer. Kaya wa na si Ma'am Roxy. What? You're leaving me for good? Yes, sir. I have to. And please stay a little longer. I need you. Sir Paul. So please, promise me, Anna. Iingatan at mamahalin mo ang asawa ko. Diyos ko. Unsa may angay na kong buhaton. Pila ka weeks na lang, ma. Graduation na ako. Oo, bitaw anak, no? Nga naman, limot ka, ma. Ha? Awa, nak, uy. Siyempre, digid ka malimot kay nagod ka na din eh. Di ba, ma? Bitaw, nak. Nak, may importante na akong buhaton, ha? Ha? Bye, nak. Bye, ma. See you soonest. I love you so much. I love you too, anak. Saan man ako nga dili man magpabiya si Sir Paul. Hapit ang graduation ni Marco. Makaabot pa baka ako? Oh, ano sa man to? Oh, I'm so sorry. I'm sorry, Anne. Diyos ko. Hubog man in taon ka, sir, uy. What? No, nothing, sir. Sir, please, that's enough. You're drunk. Me? Drunk? No. You are. Please, Sir Paul, stop drinking. I told you I'm not. Believe me. I don't believe you. Okay. You don't believe me? Sir Paul! Sir, please. Please, you go to your room. But You go there and sleep. I'll clean here. I'm so No. sorry. Please, sir. Please. Get some rest. Ma, sunod simana na ang among graduation. Wa palagi ka mauli. Nakpasaylo ako. Daghan kay kakulian din eh. O ganyan ako pwedeng biyaan akong amo kay sira manggung usa. Grabe kayong giagian. O dili siya maayo nga mag-inusara. Pero kung ma-okay na gani ni siya, mauli dayon ko, ayaw ka bala ka, ha? Sige na lang, ma. Ano lang pa uli? Dong, Imo man ang choice. Ako, choice po na ako. Nga, di na ko gustong makakita ni mo hangtod sa hangtod. Dong Marco! Kuya, kaya ka na nimo. Nga mura naman kag nagpakaasawa ng Paul. Wa man ko magpakaasawa niya. Nagtrabaho ba ako isip Kaya caregiver? nga asawa lagi nga patay na. Day, kanimo yung unang naaragod bi. Imong anak. Hapit na ang iyang graduation. Kinala nga mo decide ka dayon kano sa kamuuli. Dili pwede nga magsigil ang gaug at di man alang tawhan na uwi. Unyang imong anak dito nga imo untang gipasaligan, dili mo ulion. Day, Abi nimo, makakita ra ka og laing trabaho o employer. Pero di na ka makakita og laing anak. Nagita ka ni Marco? opa. Tuwa, nigawas ka ba ng barkada? Nakataon na siya pamarkada pa? O niya, basig ma-influence na siya na yung mga barkada. Ay, tagdugay naman ganay mauli. Ay, ginoo ko. Pa, kinahalan nga magka-istoryamin ni Marco pa. Ayaw na lang yan. Unsa pa? Grabe na ang iyang kayubos ni mo. Dili na tumaminaw ni mo. Pa. Grabe man ka akong gipati nga akulba. Nagkurog ko nga wa ko makasabot ko nga ano. Tipikit ko makatog. Ay,
Di na lagit ko matug, ani. Hello, pa? Ay, salamat. Salamat kay nagmata na di ay ka. Wa magadi ko itug, pa. Nga naman. Anak, si Dong Marco, gina sa ospital. Unsa? Nga no? Unsa na hitabo sa akong anak? Ha? Pa? Wa magadi ko itug, pa. Nga naman. Anak, si Dong Marco, gina sa ospital. Unsa? Nga no? Unsa na hitabo sa akong anak? Ha? Pa? Sultihi ko kung unsa na hitabo sa akong anak, pa. Anak, kalma lang. Kasi kalma! Dili ko pwede mo kalma lang. Kwan, nisuod banggod siya og fraternity. Og apel man ang hizing. Wa makaya ni Dong Marco. Og nakuyapan siya. Kinuo ko! Mapauli ko pa! Okay, go. Leave me. I'm so sorry, sir. But I have to. Okay. Lord, anibaw kong pinagani mo kong anak. Ayaw sa siya kuha, Lord. Mahal kayo na ko sa Dong Marco. Hatagi kong chance ka mahatag na ako niya. Please, Lord. Hello, pa? Kumusta si Dong Marco, pa? Nemata na ba? Makigistorya ako pa, be. Wa na. Wa na? Unsay wa na? Wa na si Marco. Patay na. Unsa? Dili! Dili na tanood! Marco, anak! Bish, sakto na. Tibukan lang nalagyan ka. Nagsisilak ay. Ayoko pugi! Ako anak mo'y nabatay, yapungan ko ni mo! Ay, di man sa ingon, anak. Nagkasagot mo gusto mo gibati ron. Pero... Wa ka makasabot! Ganun makasabot ba ka nga makamahimong inahan? Wa ka makaanak og sama ni Marco! Oh, bitaw. Ikaw, inahan man yung ka ni Marco. Eh, mawa ka nga, ikaw mo isadaan nga nung naitabo niya. Di saan ka pag-una nga muuli ka. Pero tungod kay ni hangyo imong amo nga di sa kapapolion, ningon ka dayon ni Marco nga dili ka makauli. Di pasakitan mo bayo ang bata sa buhi pa siya. Di palaom nimo. Unya karon nga wala si Marco. Oh, talera lagi kay ka nga nakauli. Tungod kay puro ra ka istorya, wa ka sa buhat. Sakto siya. Saan ako ngayon namatay akong anak pa? Dong Marco. Dong pasayloa sa mama. Isasikin ako guna-una nga mangwarta para sa imong kaugmaon. Wa na ko maguna-una. Hinahinay ka nang nawa na ko. Wa ko'y ayaw nga pagkainahan. Ma! Wa ko'y ayaw nga pagkainahan. Ayaw pagsulti, anak. Oh. Ang kono nato nga na kay mga pagkuwang ni Marco.
Pero, tungod lang na sa imong paningkamot nga, mabuhi ni mo siya. Pero ay inahan nga gusto niya nga mamatay ang iyang anak. Maayong pagdinaw sa Rex Pinoy. Oo nga pasaylo ang imong kaugalingon. Kinaibaw ko nga napasaylo na po ka ni Dong Marco. Usahay, tungod sa sobrang kalisod, makadesider gupta nga bisag unsa nga dili magpadas sa atong emosyon kay mas unahaw na to nga mahawas sa kalisod. So kada itong hitapua, mas unahaw na gud nako ang akong pamilya kay sa kwarta. Ug din na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Ann.